simrang hilin eh. Good morning, madong adlaw sa tanan. Kana po nakadlaw na karon, mo makagawas pa ba ko ani sa sitwasyon karon. Asang gipapauli si Herlin kay naluwi ko sa ngapo. Sige chat nga sa kung isang mama makauli. Nasa lamang gipauli. Solo sa lamang ko dani ron sa ospital. Dugo-dugo na dyan ang kamot. Balhin sa distros. Ginura dyan nasayod sa kayong karon. Anong tanan. Ginura yung mantigo. Sa sitwasyon karon. Anong balatian. Ginura dyan nasayod. Kabuhin pa ba ko sa Ginoo. Mabing paita. Pwede hospital. Kana po nakadlaw. Nakadlaw. Okay raman hinuod ko na ni Priyan. Kay aircon man. Semi-private ang kaimtang. Mau lagi di pedlalim tambayan ni dawaton kung say natag sa Ginoo ang aniyang balatian salib lamang gyapon sa hetasan di gyapon kumuwag paglaom katong sa mga taong kay may gampo sa sitwasyon. Daghang salamat ng tanan laban sa mga gagaw mali magpamention na pero minamustag ng sana ko na sa kay gagaw ng dalaw na salamat sa kuda ko ni sa gipit nga para na ha na kunta grasya magapawa kanunay nimo ako ko sige kami na sang video program ano ko mo salamat gyapon dako ta atagan ko kapasig ang kay sa mga negosyo pagkakataon mo sa ko sa bakas kabuutan may hatagon nani mo tanan ang salamat sa mga kabuutan. Ginoo di bahala sa sitwasyon karon may ngani ko ikaw rin sayod sa tanan bantayan kunin mo kanunay Ginoo. A few moments later. Hi, madong adlaw sa tanan. Kung madong palis di ay palis na dud ko kay dugay ko nakabakod. Sige pa ko magsugod sa kagis pila ka adlaw nga nawa ko. Mga kong katawran sa tibok kalibutan sa Guasman o sa Pilipinas. Mga adlaw yung tanan. Salamat gihapon ko sa labang makagahom. Isud sa pila ko kasimana ngawatan nagkita-kita katong nagatang kumusta nako. Salamat gihapon ko sa Ginoo. Ihatagan gihapon ko lugway taas ginabuhi sa nagian napila ko kadlaw sa ospital sabi ko mawaan ako kalibutan pero salamat gapon sa Ginoo hila ko sa kalipay nga nakasurvive gihapon ko karon na pag gihapon ko sa dung katubangan was mo na pasalamat ko sa tanan labi na katong nagpaluyo sa ang MRI diya sa kuan sa provincial ug sa katong bill na mo nga labing dako pasalamat ko nimo nga wa mi nimo pasagdi nga ikaw guide sa kahitasan nga nakatabang namo sa among ang sitwasyon to ni aging adlaw sa ospital. Salamat po ko sa Herlin nga wakon sa pasagdi labi na sang Paris kabisag
nagsunod si Jag lawas, nakabantay gyapon sa na dito. Malimang kag misud ko og Mayo 28, kagawas ko 14 sa June gapon. Sa hapon, sang naranasan sa hospital sang room. Gamay ra man ninong kog kauban sa room kay wala pag na semi-private among room kay na mamis aircon. Tulumi ka dikra. Daghanang nanggawas ang katapad, diyan na gani na disgrasya sang katapad tungod sa kadugay na puso sa ospital. Kaya nga ko sang kagalingan nga din ako makagawas nga buhi, pero kalian dahil gyapos Ginoo. Karon napakoy laboratory. Ini ka 20 na ko'y laboratory, nagkanang laboratory, ini ka 24 na po ko'y follow-up check-up. Kay sa pagkatinod laman, katong doktor gapon, last ni siyang kuan lang, di pa ako pagawasan kay kinahalan ko no si dito pa ko, kay naapan lagi ko taas pa ko itong ijangingan sa ang sakit nga. Wa pa mo ubos sa laboratory. Pero naluin ako sang anak nga magbantay kay gidang apo sige nagchat, agang apo sige nagchat ingin nga sa kuno ko makagawas. Mao na ningan jud ko doktor nga magtambal ako, out na ko. Mao mapalo up check up laman ko. Kay ko kasabot lagi sang ginawaan. Nakatong last ng video, mamatong last ng May 26, check up man to na ho. Mao naman to pagkabuntag, da na ko'y laing tambal ta ang giinom. Pagkasabado sa May 27, pagka 27 tibok adlaw dulod kog suka. Pag ikamatay na to ng pagsuka. Pangutay na sa tugi kan tong gipang suka nga biya mang daghana. Insat ko las pyramid nang pagkagabi nga nagduro kog suka, matunin sa pyramid nga magpa-admit ko no ko kayon sa ma-dehydrate ko. Pero pa ko nagpa-admit dalang adlaw nga 20 city halos tong gagwanta sa adlaw ng 20 city o pagkagabi duro kog suka. Pagkabuntag nas 28 ni surrender jud ko ningon ko bisag wa ko sa among lugar, bisag di niya hang follower to kay di man ko din himutante. Salamat lamang po ko sa kagawad nila kay dali ra pud nakatawag og ambulansya sa Cortez. O to, wa ko pasagdi. Pasalamat ko sa labang makakahom. Kung pasalamat ko ninyong tanan sa inyong way puas nga pagampo nga makagawas ko sa ospital. Ula binakatong nagpaluyo sa pag-ingan itong doktor nga MRI ko. Kay bawa man mo pilay presyo MRI. Mao nang hisos jud ko Ginoo ko asaman ko MRI sa pagkaugma. Ang doktor ni balik nga okay MRI ko nuko kanay back up. Wa mi kay baw. Okay sa tong nag-back up pero nakaibaw na siya. Di na siya mag-mention. Sa isang tabang di na siya mag-saba. Ang tabang na hilom na siyang kaya siya gusto o imidya ijahang pagtabang sa mga katawhan. Pahilom na siya. Pero na nagpaluyo na mo. Daghang salamat ni mo. Kung nanaw makas video o hindi mo galing kakita. Pasalamat sa kudak ni mo. Pinahat pa. Ngatagan kag daghang grasya. Mabot sa mga kinabuhi sa imong pagkamang tinabangon. Kaya bisan pag nga ni rami, wag yapon basag din mo. Karon anis ako bahay ni Herlin kay mitabali do ora kay nalagi tayo mga di na may bawaan sa ginawaan nga huwag na makaan nga marag musupak buaksyon na pagkuksuka para gabi uli na ho wala man ninong kumakaon pag uli kay kakaan mo kuslasyon dito sa hospital lugaw
Hindi mo na kong ininit. Manangibat karon nga mo dughay galing kog mga ingana. Inom na lamang kong ininit. Maraming salamat sa inyong mga pag-ampo. Kibaw ko, palakadlaw na ko ako video. Na nagatang sa ang kuan na nagsipang utana. Salamat kong dakon yung tanan. Labi na sa igagaw, na ko igagaw pong nagpaluyo. Nga di po magpaminsyon. Saway po as isang pagtabang na sukad pa sa unang pagkasud ng hospital. Atod karon. Mo karon kaniyang ginabuhi hatag nas Ginoo. Hatog ginas kay tas aniyang ginabuhi sa pagkakaron. Ginoo nay bahala na sa tanan og katong mga taong nagampo sa kaduhan. Dengan salamat yung tanan, di mo sa tagsaon og pagpasalamat kay baw ko kinsa mo. Danade ko rin gipaabot nga food supplement hapon ni pagbawanin dun sa pwede mo ko ano mo inom kaya na igagaw na ning sulti nga tagaan ko ni dya priskasil po rin na nga naining chat na ho nasi jay food supplement ningin siya nga ito ko na kong hatagan pila kabuti wala balibari harangin nga okay ragaw siya ko na itong ihatod siya abok ka kita ug halin na nga kuha na kay sige masagchat na kana siya first cousin po ni side ni tatay anak na sa igsuong tatay nga baji nga nasudlon nga hanyula na apelido sakad pagkasud sa ospital sige jag monitor na ho sige jag ingon unsay ang sakit kay na kung siya food supplement kay daghan akong sumatabangan nana ning balibad galing ko ni janing ko nga ako'y kabayad gaw ning siya nga di ko sa pabayaran tabang ko ni dyan na kay naroy ko ni dyan na sa sitwasyon sa hibati mo nang gapon pa man dyan yung maghatod sa timing man gapon yung man dyan nga kahapon sa karon sa mga tutag bilaran sa karon kay kagawas naman ni sa kita kagadris na namin dani dyan niya nga hatod ko rin sa karon hapon walang wala balibari kung sa man to nga food supplement nagpaabot sa ko kay ron hapon isir ninyo pwede ba ko siyempre basahan pag unsa malay mo kung wala na milagro sa Ginoo nga may nganig hang kuan kay daghan mo lain-lain tambaw daghan ng mga laboratory lain-lain man ang kuas laboratory kitong pagkaunang adlaw naputo istorya sa unang ultrasound pati sang fatty liver da pagkasudalaw lahin na karon lahin na pod layang mga gipangsint ng ali sila may mga speak mga masa ang ipabasang ali aghang kuasang sakit bato siyang tubag nga siya pa po disibin sa pagbasa hanggang sa to kay list bitaw ning mga sinuwatan sa doktor ang giingan nga salig na mas kay tas ang tanan ning balatian way kumus pag-ampo sana pidaghaningan nga kay mao kuno kibaan kuno ko kay kung ko simba-simba wala man sila masayod ug bisag ako mo simba kung nagampo ko sa Ginoo matag oras sa manang kuan kanang ubang hinimbahon pagkitang tao ro man nga nasimbahan kanunay o man nagampo pasikat ra man na sila aruing nun kami nung sila pod na tuwa sila wa ko simba-simba tinod bitaw pa nang sa ko mosimba pumagampo ko sa Ginoo bisan ako sa Ginoo nga ingana kapaningan nga kuan kuno basta pangimarat na ko nila okay ra gyapon hangyo pang dawaton daghang salamat sa inyong pagpangimarag sang kahimtang karon wala pang pasagis Ginoo ug sa mga malumong kasing-kasing nga nagpaluyo sa among sitwasyon karon nga wa pasagdi sa mga financial ginagmay wag gyapon pasagdi kay bawo na magkinsa mo
Ang grasya ninyo kanunay magapaw-apaw. Manang ginure mantigo sa ang sitwasyon. Salamat gyapon ko dako. Nga bisag daghang mga pagsuway, daghang mga panghimaraot nga niabot sa yung PM ning message nga mao na. Salamat ninyong tanan. Kay inuoray naghawid sa kinabuhi di kamo. Di mong mga tao nga naghusga nga mao na. Di na naman high mission kinsa mo. Salamat gyapon sa inyong pagpanghimaraot. Manghimaraot sila, mingon nga makuno, akon ko'y kaaduhan. Akon ko'y kaaduhan, antod-santod kay bisa akon kong batasan. Kaya di ko lagi ko kumusimba, wa ko ko'y Ginoo. Maghapon, salamat ninyong tanan sa inyong pag-message na hangay nga na. Kaya wa maghapon ko pasag des Ginoo. Naman maghapon ko Ginoo, bisag di ko magsimba, tagsara ko magsimba, panagampo ko. Kadaghan bang hinimbahon nga mao na pero hindi ko sila mao ni maghapon. Magpasalamat gyapon ko yung tanan sa itong pagpanghimaraot. Nalipay gyapon ko sa inyong gisulti. Hindi mo may tagidas ng kinabuhi. Na Ginoo nagtanaw. Na Ginoo nagtanaw, sumawa mi pasagdes Ginoo. Kinsay nagabaga namo, kinsay nag-supply namo. Kinsay tabang namo nga ingana ang sitwasyon sa provincial. Bugpila among bill, wa mi lisod-lisiras Ginoo. Kay nay naluoy namo. Bayan sa financial nagyapoy naluoy namo. Daghang salamat kay buwan namo kisang tanan, kinsang mga malumong kasing-kasing nga wa nagpasagad sa sitwasyon karon. Sa mga pinansyal na ilang gihatag, daghang salamat yung tanan. Sa mga perskasi na side ni nanay nga nagpaluyo nga ning tabang, napoy side ni tatay, hindi naman magpa-mention kinsa mo, daghang salamat yung tanan. Kasi mga side na ni nanay nang igagaw nga nagsige balik-balik sa ospital, sige li nga mao ni wa magpa-mention kinsa na. Salamat yung tanan. Inat pa nga di magbago yung kabuutan o ka manggitanabangon ng tutsantod kaya grasya gihapon ka kalawat ka mga grasya matagadlaw sa imong panggay manghihatagon labi na ako ni mo pasagdi hindi man ka magpamention kaya bawa na kauginsa na ka. Salamat yung tanan ginuray magbahas ninyo kinsa mong sige halos sige pangamusta nansa na yung sitwasyon sa dagan. Pasalamat lamang ko yung tanan. Nga wag yapon mi mapasagdi. Sebenarnya magpasalamat ug dako sa mga staff diha sa provincial nga pinangga ko nila tanan, pati mga nurse, medtech, doktor, pinangga ko nilang tanan diha sa mga kabuotan diha sa mga staff sa provincial. Dengan salamat yung tanan. God bless always yung tanan diha. Kaya ako nyo pasagdi. Bye bye, kita lang ta sunod update. God bless yung tanan. Bye-bye.